Diyo klaro ni sila Maria ba, si Betty, si Lucio, ug si Claire. Ganina nagunta diri, alauna pa, karon no, unsa nang orasa na? Itaw piyasta gyud nilang dugaya ba? Asa na kani sila ron no? Ambot nila. Sabot kay sunod, dili na ko magkuanay, maguna-una diri, magpaulahi ko. Kasimot ka akong dudong pawiks. Unsa may baho de? Kini mao mang aslong. Wala man. Naa jud ba? Murag naara sa duol. Basi pa ito sa sementeryo, Maria. Dili jud. Wala man. Imong ilok man dayang baho dudong pawiks. Pasensya jud kay Maria kay wala jud ko kapamutang og tawas tapol ba. Gaya nila, uy. Tara, talita kay murag kita lang gibabot silang duha ba? Mapagulbulan ba ito kayo silang doon? Alam mo, dito sila mapagulbulan. Kanina na ito sila nagpaabot. Tara! Karon Maria, wala to na to sila og 10 minutes. Ug dili pag isla maabot. Biyaan na to na sila. Naipad dudong pawiks. Pero time sa iba pa sa guna imong kamot kay aslom kay imong ilok ba? Lain pa'y ato ba? Nag-ilok ko. Naba kay kutsinta dito sa sementeryo no? Ay ambot lang pud Maria, pero ang kasagaran manggod ana gud. Sa Biko. ay biko. Dili ko anang biko dudong pawiks. Sisi ko Unsa man kakao nimo? na. Gusto na ko katong puto. Tapos na chisto nga. Grabe ko ni kahilason oy. Pahit Gusto na. man di ay. Pahit sa siguro ng Unsa? kamutimas no. Tama. Lamig na. Oh, na naman sila dahil. Oh, Uy, nanamday sila oh. dali! Dudong pawiks, Maria, kanina na mo! Dugaya ninyo oy. Ganina mo lang? Kay naalaman mo, paduol mo dire kay atong planuhon ang mga diskarte na atong pagabuhaton. Ang sabi na itong buhaton dudong pawiks. Ya unsa man? Sige! Ya, tara! Tara! Tansa. Maria, unsa man? Perita dapita. Tama ka dudong pawiks. Kay tanawa. Basta gwapo ang mga lubong. Lami ang mga pagkaon. Mali ka, Maria. Oh. Basta simple ang lubong. Mas lami ang pagkaon. Katrapit. Sige kayo, Minga. Oy, diri ko ha! Dito ko! Ito ko sa nani. Dudong pawiks, isa kay mga pagkaon di ari. Ana ako Maria, katuy mo ang nasa unahan. O sige, tara mo. Puto ako, Chinta! Uy, kini. Unsa ni? Yala. Kamuti mash. Ni, soft drinks! Dami pang tulak! Madali diha! Maria, utang ako Ni. Uy, look bread man niya ako dudong pawiks. Wala na may laing pagkaon. Dali na diya Maria, basig maabtad sa tagtungod dali. Imsak. Gamit pa ayo! Grabe po mo makakaon, Maria. Ako ba'y nagkuhaan na ha? Ikaw man nila tutangan. Naglalis naman hinuon mo nakadagan ang mga pagkaon na itong nakuha. Isabay ka namin kamuti, Mas. Tagay kong torta dudong pawiks, be. Kuha diha. Hatag mo, be. Utag sa taning kuko. Bebe ka ko ha. Lindot niya kay dili ta madunlan. Grabe sa itong mga tirada. Kung ba hina man kayo, may gaya.